everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ayaw ipatigbabaw ang kahakog. Kay dili mo dupa ka ng maong mga bahandi. Kung ang kamatayon mo na'y magpangamay ka nimo. Mamatay ka lang. Mamatay ka sa naghingapin ni mong tinguhang hinakog. Ako ang ngayong managiya nili. Ako kining terang mga bahandi sa kasaysayan. Ang bago kasi mong kaugalingon. Pero giusikan mo lang yun. Gipangita mo ang hinanaling kamatayon. Usa karon. Naglinog na usab. Hataraw, tagi mong karan! Naglinog na usab. Kayuan mo, hatagi kay gayunan! Karon hangpon ang katarong! O ang kasaban! Dili. Mamatay kang usa ka bangin! Hakong! Nangaligid ang mga bato nga nangatipak o ingo man naman tinumping ang mga bulawan. Inanay nga pinahili paingon ka na ako. Kasakit. Tabang ilagim! Lako ka man ka ha! Luwas ako! Muto na ko kanimo! Tabang ko! Dili ko makaliyok. Dili ko maliyok ang lawas. Kay natabunan ang ubos kong bahin sa minahiling mga bulawan. Tinupin. Doon akong bato ngayong naku kayong bato piligid anay paingon sa ako ang natama. Natapos yun ang kadautan. Diatagan yun kinutuban sa tinunglo nga langob sa latrangka ang kahakog ni Virgilio Vinefuerte. Tinuod yun kang magtinguha sa mga bahandi nga iyakan sa mga antikristo. Kaluhaan yun og tunglo og kini mao ang kamatayon. Kay silang tanan nga magtinguha aron kini pangitaon. Mga matay man yun. Lakip na ang katapusang kaliwat ni Samuel Vinefuerte nga si Virgilio Vinefuerte. Anugon pagkaanagon na ang kunaunta niya ang kahigayonan. Pero iya lang giusikan. Nagpadaog siya sa naghingapit iyang kakok. Milinog. Miabot na din sa gawas nga bahin ang pagtayog sa yuta. Hinpit nang matapos ang bahin sa mga nagkatagong bahandi sa kasaysayan. Apil na ang mapa ni ini. Nagihuptan sa patay ng si Virgilio Vinefuerte. Anam-anam na mitapos ang mga panid sa buhing kasaysayan. Hinay-hinay nang gitutukan ang nasugdan kong kasaysayan. Ang sugilanon nga naglimin sa kinabuhi ug kamatayon ni Supremo Draco ug sa mga antikristo. Diyos ko, salamat! Salamat, Diyos ko! Kaywa ko ni mo pasagdi. Salamat sa paghatag mo kanakong kahigayonan.
o hangpon ko ang katarong. Himayaon ka o ang imong ngalan. O, ang mga dagkong bato nangaligid gikan sa nagkahunlak ng bukiran sa latrangka. Ug niya paingon sa ako na himutangan. Diyos ko, tibuk ang pagsalig ko nimo. Kung tuyo mo man nga kanang dagkong mga bato, mo'y makapatay din gisudlan kong lawas. Ug mao'y mupakayab sa kong kalag dahil si muging harian. Ako ka nang dawaton. Oh. Inanay nga nahunong ang pagtayog sa yuta. Ug ang mga dagkong bato nga nangaligid na unta paingon din hinako. Inanay usab ang ilang paghunong sa tag sa niini ka mga nahimutangan. Importante gid kanako ang papel ni Judia. Alang sa hingpit ng kapagtapos sa kasaysayan, daghan ang katuigan ang nanglapay. Diyos ko, ang imong pagpuot, maugyod ang matuman. Oh. Kadaghang klase sa mga kalangkaman. Nagkalain-lain lang. Pero, nagkahiusa sila sa pagpanglupat. Daw, nangalipay sila. Naghundyaka. Pagkanindot nilang tanahon. Timaan kini sa pagkalingkawas na stunglo ni Inibukira. Kalingkawasan sa tunglo o kamisteryoso. Siya na ba sa bangin mong ganaw na? Oh, siya Miss Brenna. Ang atong mahimo. Mao na lang kitang pagsalig ning tanan. Nga do sa Diyos nga labaw magagagahom. Siya na bahala. Kay iyang pagbuot mo gid ang matuman. Nabalaga lang ko sa posibleng gisagubang karon nga kalisdanan ni Draco dito sa Latrangka. Una, ang misteryoso sa maong dapit. Ug ang ikaduha, mao ang armadong pwersa ni Mr. Virgilio Pineferte. Abi mo, dakong ako pagsalig niya. Nga mahibalik siyang luwas nga ni nato. Kay dako sa dang akong pagtuo. Nga dako ka og papel. Aron pagtapos ning nag-exist pang kasaysayan. Miss Brenna. Sige na, mga tawag na ta. Huwag tangan na sa mga nahuna ang mga negatibong espekulasyon. Unsa kay may tabo? Kunihi kayo na. Namatay na ang mortal nga lawas karon ni Eliakim. Unsa may tabo sa kalang ni Draco? Isipon ba nato nga mapakyas ang pagtapos sa buhing kasaysayan? Ha? Miss Brenna? Ate Judia? Ate! Inday? Mubalik na siya! Aron pagtuman sa propesiya sa pagtapos na sa karaan ng kasaysayan! Kinsa? Si Draco? Oh! Si Draco nga naa karon sa lawas sa mortal nga si Eliakim! Si Draco nga kanggasang kalag! Naa paghapon sod na sa gatusan ka mga katuigan! Inday. Inday maong adlaw, may akong ikahadlukan. Ayaw og kahadlok! Kay ang tanan, nalatit ng daan o gimbutan na sa imong kapalaran. May propesiya ka nga angay mong tumanon. Imog yung buhaton. Inday. Nahibaw ko kung usay naa sa imong una-una, ate. Ayaw pagduha-duha. Kinahanglan nga kung kaluwasan na gani mo hisgutan,
angay lang nga ang tao determinado ug may kalig-on ang iyang balatian. Gipaningkamutan ko ka na maangkon. Gusto ko na mabatunan. Pero tao lang ko, Inday. Ug ang kahuyang usa ka pagbating tawhanon. Nakasabot ko nimo, Ate Judea. Pero angay sab nimo una-unaon nga sa buhaton mo niya sakripisyo, duha ka mga kalag ang imong malawas. Ang kalag ni Draco ug ni Eliakim gyud mismo. Una-una asa makadaghan, Ate Judea. Timbang-timbanga og maayo ka ng bahina. Timbang-timbanga og maayo, ate. Basta kay ang maong buhat sa pagsakripisyo. Maong ako gikahadlo ka mahitabo, Inday. Basta, Ate Judea. Lig-o na lang yun ang imong kaugalingon. Apil na ang imong balatian. Bye, ate! Bye! Inday! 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 Maabot ako na siya. Ug maabot na sa pagkikahadlukan kong higayon. Sa bagay mahitabog ko. Inikabuton niya sa tukmang higayon. Aron pagtapos na sa hingpit sa mga panid sa kasaysayan, akong pangayoon unya nimong akong kamatayon. Diyos ko. Ang saan ko magkaon niya sa paghimo sa ingon. Unsay kabuka kong kaisog at tulon niya niya ng higayon. Unsa man. Kinahanglan nga sa imong mga kamot matapos ang akong pagpakabuhi karon ining lawas ni Eliakim. Aron ang sumpa sa kalag nga pinasaylo matuman. Ug sa ingon nini nga paagi, matapos sa hingpit ang buhing kasaysayan. Dili na ko gusto mo abot ang laing kabuntagon. Kana kun mahimo lang yun unta. Permi na lang untang ingon ni ini. Ug permi na lang untang dili mo irog ang taknaan. Aron permanenteng ingon ni ini karon ang oras. Ug dili na moabot ang mga adlaw. Nga ako gikahadlukan nga moabot. Diyos ko. Unsay angay na kong buhaton. Daghang mga adlaw na sukad sa kong pagtungas ni Bukira. Ang mga bunga lang sa kahoy sa palibot may gisud ko sa kuntihan. Pero ang bendisyon sa Espiritu Santo sa langit ng Amahan nakapabaton gihapon ko og kaligon. Layo pang kinaubsan nga bahin. Ang barangay Binugkal nga kanito sa kong panahon mao ang balangay sa Kangwanghi. Pagkadako na gid sa kusaban kumpara ni adtong gatusan ka mga katuikan ang nakalabay. Nawa na ang kaning kalasangan ning dapita. Wa na ang dagko kayong mga kakahuyan. Yes, Judea? Telephone call. Nagpailan Senior Vice President sa Asia Pacific Export and Import Ventures. Okay. I'll take it. Line 2. Thanks. Hello? Hello? Hello. I miss you. Oh. Mrs. Brenna Garces Benefarte. And finally, here I am. Ranito? Honey? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.